Ako si Santos ginaingon, wa ko'y labot sa imong kagahapon, ang importante nako, nga imo na kong gisugot. Dako ko na kaya ng kalipay, tungod kay mahal ko kay ikaw. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Day, Vilma. Mao na, Santos. May uyab na manggod ko. O gani, natugyan ko niya akong kaputli. Oh. Basta pasaylo ako ha. Dili ko mahimong dawatan ang imong gugma. Nakagusto ka man diay nako nya dugay ka nga nanguyab. Uwahi na gid ang tanan. Di naman ko angay nimo. Diin agyud, Santos. Na, ikaw ra gyud sad astanan. Nagpaabot ra ini musbil mo nga mudiga ka sa imong gugma. Wa ka gyud mudiga, magkabanga. Ay, nagmahay bitaw ko pa. Una, Mauwaw manggug ko nga manguyab niya. Ana manggug ko, basta ako'y makagusto og babae pa, mauwaw man ko mo Oy, dito. sa sunod ba, kung doon na kay babae nga magustuhan, no? Buraki na yun. No? Buraki. Kanugo na ni imong bunal, uy, baya, ang pwerte na kuha. Unya, mauuaw ka? Uy, baya, no? Ay, bitaw pa eh. Sa sunod semana pa, adto na ko isayan sa akong labaw sa pikas lungsod. Kung makakita ko dito og babae nga akong magustuhan, birahan na lang gid ako eh. Di na ko mag-uwaw-uwaw. Kana, di ay. Kana. Naaraman di na. Maini bay Bertuda kay duha ta nga didto i-assign sa bagong kumpanya nga gi-open ni sir. Ah, lagi. Pero ikay, ay, ikaw ang pili mo manager. Mao gyud. Kaluy-an yung taon sa Ginoo bay. Pero wala ko'y swerte sa gugma ba eh. Kay ang babae nga akong gigugma, may uyab naman. Paita. Sa, nagyaw-yaw. May daghang babae ito sa probinsya. Mas nindot noon to taga probinsya nga mga babae kay putli pa. Di sama din is taga syudad nga halbong na. Unsa rin taon Pero dili sa tanan ha. Ha? Kasagaran lang ba? Dili na mga virgin pa di kay bulhang na. Pero di mapiling virgin yun dito sa probinsya. Oy, noon sa maka. Ay, manginaot na lang ko bay nga malimtan ako to sa Vilma bay. Manginaot ko, bay Berto. Bay, Bida bay. unsa man? Dali ani mo makauyab din ning dapita bay Berto eh. Sa. Wa sa buti mo. Ano Dali man? ka makauyab diri. Dali kay ikaw nakauyab. Hindi kay makauyab. Nakauyab na ko. Ano kauyab? Kay ka nang makauyab. Wa pa nakauyab. Oo, di ay mo. Sawa ka, oy. Dali ani mo nakauyab diri. Ganda mo ni sakto. Paita. Ay. Oh. Hmm. Oy, abi nimo doon na nagpakita gusto nimo oy. Silingan na to din sa tugyabangang bay. Mawa? Ano bayaw ka na? Girlim ko rin nga na na. Uy, Ang problema, sigsugal na lang nasak ng sigsugal sa ano na silpon. Dako-dako na mong mapildi usahay. Oo ba? Sugarol eh. Pero bay, murag kaila mo ko anang bayana bay. Ha? Kaila ko ano eh. Ilaw ito. Karang kung sige lingkod niya, silang tutok sa cellphone. Nisugal na slot machine, slot Uligi, machine. ano bitaw na ko na sir, magsigig lingkod, sig tanaw sa cellphone. Ambot lang. Oh, kaila ko na ba kay may kuyog man na sa pirmi nga gwapa sad. Ah, iyan ang agaw bay. Biyuda ra. Mamo ba? Bida biyuda hugot kay gangay sa. May tirador ron sa. Kay Tirador. oh, ustar may anak ka na. Mo ba? Nagisgot ra ba na nimo? Nga crush kuno siya nimo. Na crush siya. Mo ba yamat ra da. Ah, Ah, testingan ako ng panguya, baby. Para lang doon na tayo kalingawan din eh ba? Laay kayo eh. May nang biyuda kay may nang muda. Ingnan imong uyab nga mamisita ko sa iyang igagaw nga biyuda. Bay Berto. Salamat day pinahanga. Gisugot din ko nimo. Kay may pagtan-aw man sad ko nimo. Pero Pero unsa ha? Malipay pa ka kanako. Di na ba ako virgin? Gani may anak na ko nga gamay pa. Usa ka tuig pa man ko nga napyuda. Okay ra oy. Tungod kay mahal man tika. Ug okay ra ko nga ako unya ang mga mahan sa imong anak. Santos. Ah, salamat, Santos, ha. Gitagpaw ko nimo sa sex room kayo na. Bisag may anak na ko pero sa guntok yapon ko si imo. Grabe kadako kataas ana oy. Magminyo na unya ta ha. Ug ako tungingon sa papa nako nga magminyo na ko. Sunod semana mo bisita ko sa amo. Ako niya ingon sa papa nga magminyo na ta, ha? Tinuod ka, Santos. Magminyo na ta. Pakaslan ko nimo. O pina. Tungod kay gipul-an ako sa kinabuhi nga ulitaw eh. Busa karon gusto nako nga makabaton ako pamilya. Iniguli nako, sultian din ako ako amahan nga magminyo nako. Salamat, Santos. Salamat kaayo. O, sige, magpakasal ta. Magpakasal ta dong, Santos. Ikaw gid bay Berto no? Kuyog baboy gid kay kada. Abi kay mo uli man ko, uli sa ka. Ikaw ko yung iro. Uli sa taon ko, duaw ko sa amo. Doon sa ka eh. Mao ba? Pero bay, ning pag ulian ako bay no. Manangid ko sa akong papa nga maminyo ako. Pakaslan na nako to Spina bay. Hinay mo ha. Oh. Basta sigo. Iro ko sa papa. Magninyo na siya ko. Pakaslan ako si Girly, ang sugarol. Mura gidaat. Sunod-sunod man kana ko. Kasi ako buhaton, buhaton sa nimo. Kurmida. Ay, ay. Kung gipulaan na kas kinabuhi ang litaw, no, labaw pa ko. Magminyo ako sa Girly, bahala na. O, usa? Namatay ang uyab ni Vilma? Kay giatake sa high blood? Uy! Bag-o lang namatay. O ba gani sila makuan, makasal, namatay na yun. Tabla ra nagbiyuda ng Vilma, eh. Kung mauna, may kay gayunan di ko nga maangkon ako siya pa. O, sibot mo pasabot, ha? Manguyab ka niya? Ha? May uyab ka naman in taon, oy. Ngadto sa probinsya. Unya, manguyab sa pagka ni Vilma. Magbaton ka og duha ka uyab sa imong kinabuhi. Salamat day, Vilma, nga gisugot na ko nimo, day. Salamat gid kay Vilma. Ah, ikaw gyud ang akong gigugma, day. Bisan pag may uyab na ko sa probinsya, no? Apan ikaw paghihapon ang niya sa akong kasing-kasing, day. Ah, pero Santos, di naman ko naman ikapasigarbo. Kay, wa naman. Di naman ko virgin. Nakuha naman ko sa uyab na ko nga namatay. Wa ko'y labot sa imong kagahapon, day. Ang importante nako nga uyab na ta. Tungod kay mahal ko kay ikaw, day. Mahal kay tika, Vilma. Sige, Santos. Sige. I love you. I love you, Kimingaw day. na kay ko, ani. I love you so much, day. Ah! Ano ba, day? Naya pa. Ah! Agay! Agay, uy, hinaya, uy. Ah, Agay, ay, sorry, sorry. Mura ko na virginan. Mura ko na virginan nag-usap nga nun eh. Ah. Agay, ah! Oh, sorry, Santos, day. mas pa, Santos, uy, kahinay, Ah, mas- malibog. oh, sige. Ah! Ah! Ah, Vilma. Mao na pa. Mao ba? Stilan. Siya na gyud ba? Vilma, imong pakaslan. Mao na pa. Si Vilma na nga kung gigugma og dili si Pina. Busa buwagan gid ako si Pina pa. Buwagan ko siya og magpakasal mi ni Vilma. Perting hilak ni Pina diyang gibuwagan ako siya. Apan di siya ang akong gigugma. Si Vilma ang akong gimahal. Mao nga siya ang akong gipakaslan. O ito magkasama ang kaagi ni Santos, dinining tulumanon. What's the style? Siyang akong ipakaslan e style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.